Mga kado, mayang gabi nila natong tanan no. So naata karon diri mismo sa Parian Fire Station. Kundi nasa lubak ground nato ani mao ni ang Parian Monument. So diri ta karon mga kado mag-intro as second episode nato karon diri sa vlog, night vlog din mismo sa pagtutuyok diri nato mismo sa Cebu City no. So ato ni introhan diri mga kado tapos mili lang ta asa dapit na mga esquina ta musod para at least makita pod mo sa istorya karong gabi una no. So nindot kayong Cebu karon mga kado kay nindot pud ang tempo. Tapos ang pasado magdugay-dugay pud ta naka intro no kay murag natanaw pa tag kuan diri kanang basketball tournament diri mismo sa Parian kana makita ninyo diha. So nindot jud kay diri mga kado no. So mingaw karong gabi una na. So naay diri mga kuan murag nagdagandagan ng mga bata pero kuan sila kanang murag kuan nagduwa-duwa lang diri no. So pista dito karon diri mismo siguro sa kuan sa Parian bitaw. Kaya naamay diri mga duwa-duwa pod o sa tournament. So possible pista. So sugdan na to mga kado ang vlog nato karon episode number 2 diri sa Sidro 79 YouTube channel. Okay, let's go. So murag nindot mga kado ang kagrebiyon karon no kung labi na kung kanang murag simi ang iyang kahayag mo na ba dili kay tanto ngit-ngit. Di pod kayo tanto kanang usog jud kayo ang lights ba na reflection sa lights kay mo mukos may mga kado o murag mo bati mo blur pod ang ato ang resolution no. So sa pagkakaroon nino murag okay ra pod kayo kay mirog tan-aw ninyo na murag naklaro pa man pod. So tuyok lang pud ta diri mga kado dinhi mismo sa kuan kaning tawag nga Parian Monument. So naaman dun sa murag rectangle ni sila diri mismo sa Parian. Tapos makita nato din na anang 7-Eleven, tapos padung na po na dito sa kuan sa Plaza Independencia kanang ang nakabibo-bibo lang po diri no kaning kuan kaning pista lagi diri sa Parian no diri sa barangay Parian. So tuyok lang sa takaron mamaya ato mahimo at least mapataas-taas kaya po nang ato ang vlog karong gabi una no. Makita ninyo mga kadong oras karon mga alas 9 na sa gabi on. Tapos diri lang ta nag-intro no, makita ninyo gani kaning mga historic landmark diri mismo sa Cebu na giput up diri. So daghan na makita ninyo sa mga historian vlogger diri sa Cebu City. Di jud nila kasagaran kung aris diri sila sa Cebu. Labi na kung katong taga-lain lugar. So mudakbay jud diri mismo sila sa Parian Monument kay ang Parian Monument usa man pud kasikat nga historic landmark diri Cebu. So di jud nila mingon mabihay ni sila. So tour ni package nila. Okay, ato ta sa unahan. Let's go. Pagawas na ta mga kado no. Na idea kuan kanang sa tawagan ni kanang bula-bula. Nagbula sila diri. Grabe ka kuan diri no. So napoy naninda-tinda po diri no mga pagkaunan kasagaran dito diri Cebu ang pinaka sikat do diri no destination kani mga pagkaunan. So agi po diri mga kado kanang Yap San Diego Ancestral no house. Grabe kanindot ang ancestral house diri kay labi na magabi kahayag pod kayo kana makita ninyo no. So ma-highlight man po nato diri makita ninyo. So Yap San Diego Ancestral live 17th century home preserving Spanish era domestic life. So mo ning diri mga kado ang sikat kaayo nga kuan kanang San Diego Ancestral house. Naisanto ninyo diri sa atubangan no makita ninyo kana so mo na close pa siya karon kay gabi man close karon. So kani mo na ang exit Tourist Forest Center. Okay, arita diri. So medyo mingaw-mingaw na pud diri mga kadono kay murag alas 11 na alas 10 na karon. Naidindot diri nga sa Eduardo Aboites no kaning nindot nga area diri. So bag-o ni nga building. Bag-o ni nga building diri mga kadono. So Pandesibo tapos diri ta bangka diri.
Love Fortune Hair Salon. Salon din eh. Nindot ang salon nila diri. Okay. So ang Cebu City nagkanindot man jud paglabi no. Nindot ang ilang paintings diri mga karo. Ang pagkakuha sa paintings grabe ka nindot. Ngit-ngit naman ngit-ngit diri sa ato ang giagihan. So balik ta San Diego Yap Ancestral Caps. Na. Binga na pero bibo diri mga karo kay pista man. Okay. Sugat. Okay, Health Home Decor dia. So diri ang pista na dira. So mao na mga kado ang giagihan nato dinata sa ilawom kani kuan kani Parian Monument. Tapos diri mo na 7-Eleven. So kadtong mga bisita bitaw diri mga karon nindot ra jud ditso ra sila diri sa 7-Eleven. Kana sila mo kuan snack na ari 7-Eleven. Ulan na gina siya. Alright. Grabe kainit sa So murag nindot man gud i-vlog mga kado kanang walay bitaw tao kanang mingaw na para at least makita pod mo no sa istorya diri. Kay kung grabe ka traffic murag grab kwan crowd kayo. Then mas kulba-kulba pa ta no kay basic simba ko mga kuanan ta. So ari ta diri. Kay lang tatabok lang ta diri. Kay nay mga sakyanan po diri kusog dagan diri mga sakyanan. Alright, so dito dito. Laging naman. So kana mao na ang tuslobo ada diha. So mubinta jud kayo mga kadlaw kanang magsuri-suri ta bitaw kanang wa nay mga tao. Ay mga kan-ano na po diri. Atbang ra po diri sa parian mga kan-ano. So mao ni ang Shamrock Pasalubong Center po na diha. Okay, so dito sa Cebuana, atbang ni Cebuana. Tapos ditso lang ta mga kadlaw no. Pwede ra mo ditso ta. Kay wa na traffic jud karon siguro kay kuan naman. Ang traffic kina naara sa highway. So diri murag di na kay tanto makakungkuan na ta. So murag safety pa ta pag bike diri. So maagihan nato dira mga kado ang Patria de Cebu no kanang atong gi-vlog nato katong una na adlaw. Kanang murag kuan pud daw diha. Kanang gituyok gibuhatan po nato og highlights po din na no. So mao ni po niya mga kado ang USPF sa University of Southern Philippines ba. Diri nga side mao po ni ang kanang Rizal Archdiocese Bookstore na diri kanang Rizal kuan kanang kuan bitaw showroom kani nakasuod po ta diha pero nakalimot lang jud ko sa specific nga name na diha mga kado. So nindot ang kagabion karon mga kado kay murag sa karon pa po di pa kay tanto nag-off sila mga kuan mga wa sila mag-off sa ilaha mga kuan kaning mga kuan bitaw kaning mga lights makita pa jud nimo ang kahayag po diri sa Cebu. So mao na ang Patria de Cebu entrance area na diha. Then atbang pud ani mao ni ang Metropolitan Cathedral of Cebu kani ngit-ngit na lang sa ilawom. Then dere mao na ang mga tower din ano so hotel na siya mga kado sa pinsay mo kuan din ha kanang pinsay mo ag kuan bitaw mag tabok o kuan kanang mahuman na siya nindot na siya diha mga kondo man siguro din o kondo na siya dugay na human mga kado kay murag abta pagikan pa na og pandemic hangtod karon wa pud mahuman pero at least naka-open na sila. Wa ni natutuon mga kado maagihan no sa una kay
kuan man eh kanang sa tawag ani wa na nato maagi kay didto ra man ta sa carbon kanang carbon ato bag-o nato orang nga vlog dia sa carbon tapos diri lang napunta diri sa Parian napunta so sunod siguro padung na ta sa Mandawi gikan basta unsay mga landmark diri Cebu agihan nato so ari ta diri mga kado sa may Santo Niño mga kado no. Okay. So mao ni ang sitwasyon diri bawod sa mga sa gabi during gabi. Ay, dili. Sa balay. Okay. So assuming diri mga kado ang Santo Niño grabe jo kahayag diri kay kasakarong mga orasa so daa pagyapon na maligya og mga sinungog bita diri kanang magpadagkot ka. So diri gyapon. Pwede ka mo agi din ha, magdagkot ka. So okay, para pasalamat ba or pag-ampo nimo ba na makuha ng kag-blessing no diri sa Cebu nga kuha kay Santo Niño is religious course ni no diri Cebu. Na Chowking diri gikan kay pagsimba tapos ditso ka dayon diri sa Chowking. Kay sa ganahan mo ngaon tos pamilya nimo so maari diri. So murag karon mga orasa no murag giabog na siguro ang naninda diri og kuano napoy Jollibee diri so nindot di jud kag gutomon diri ang problema na lang diri mga karon no ang kuan na lang unsay tawag ani ang kwarta na lang jud nimo kay diri Cebu di jud kag gutomon daghan jud mga kuan diri daghan jud mga kanang kan-anan. Okay. So adto ta sa kuan ta. So padung na ta kuan mga karon diri sa may sa tawag ani. Sa stop sa ta. Padung na ta sa may Colon Street. Alright, Colon Street na ta. So kaning mga kuan diri Catholic religious nga mga kuan kanang mga souvenir. So mga kanang gitawag dito nga mga estatwa mga birhen nga mga kuan na diri nimo mapalit mga kado palit po na nimo diri so kanang mga tagalain lugar bitaw mo ari ra Cebu mga devotees bitaw nga Santo Niño pwede jud sila mo palit diri o mga barato ra pud kayo nga mga kuan mga barato ra pud kayo nga mga unsay tawag gani kanang mga deboto ba dibuho ba estatyo mga kuan mga kanang ampuanan bitaw nato sa ibutang nat mga santos ba so naa diri grabe jud ka barato diri mga kado so dito ta unahan ta tos tuyok ra ta dayon diya sa unahan no? So medyo inahini lang po ta mga kado kay nagunit man ta kaning kamera nato kaya tago ra po nato ni pagkuang kay mauwa po talagi so naa ta diri sa Golden Gym kaning Huluain building no kana okay. Daghan jud ka suroy-suroyan kung gusto mo diri sa Cebu mga kado kanang magsuroy-suroy mo diri makita jud nimo ang kaanindot sa Cebu kung magabi sama karon gabi nindot magabi diri kay murag di lang kakakuan ka kuan o crowd diri no perti na jud nindot ta so mao na usahay nga kun mag-vlog ko murag diri ra jud tapyan mamintay mismo no kay taga diri man pud ta so mag kawat-kawat na lang tag oras para at least makakita pod mo so street lang ta no yan tuyok na ta diha sa kuan motuyok na ta sa kadako ining kuan pwede sa ta magtuyok mga karon mo consume na tag oras mga pila ka oras no kay kani wa man jud nato maagihi kay episode man ta so episode 1 episode 2 episode 3 diri mismo sa Colon during night so magabiira nato i-vlog na nato mga kadoning atong istorya diri sa Cebu 79 na tuta sa unan kadang unahan dira Nobo naman so diri Jollibee tapos mga hotel dira kanang Astron Hotel so Jollibee na diha mga kado so wa na tao gamay na lang ngaon asa man ta so diri ra toyok ta diri
Diri murag daghang pagtao. Anong daghan diri tao mga kado kay ari man po diri maghuwat bitaw ning mga kuan sa mga trabahante gikan sa kaning mga department store. May bus stop ni diri. So mao nga maghuwat jud sila diri. So mao na tapok ni karon diri mga tao. Okay. Ari. Diri. So malabang talabang. Mao ni ang oriente sa una no. Sa balay. So padung ta sa Super Metro dira adha ta dia. So nga tuwa kasi magkano maghago-hago lang jud ta no sa tuwa vlog karon. At least makita pon mo lagi. Okay, alright. Kana mao ni ang iconic department store po diha. So diri meron medyo kampa diri meron samok pa kay diri mga kado ang daan kay lagi murag mao may ari man permanente diri maghulat ang mga pasahero no. Kana so ngit-ngit na kaning Dunkin Donuts kanang sa pay tawag diri. Nawa man gani dira ang kuan no. Starbucks din na murag na kuan siguro na bankrupt. So diri ang 138 Mall. So sama ta pa dong. So diri ta mga karo. Pwede naman ta maka-trip tuyo ko diri. Counter lang ta. So ang Hungkira street food karon murag mingaw na pod. So ari ta diri. Sugato na to ang Hungkira street. Talaaw ta dito sa Hungkira street no. Kani Hungkira street na ni kay business hotel man ni diri. Ayun na tayo na yun. Super bugnaw diri. So mao na diha mga kado ang Metropolitan o ano siya. Funeral homes. Wala ka nakakansa. So tiagsa na lang jud ta. Tiagsa na lang jud ta diri mga kado makaari-ari kaning lugar dinhi pero minti jud nato padas-padlaso ni sa una pero karon muragwa na tiagsa na lang jud ta ano Ari to dari. One way ra ni. Okay. Okay. So padung na tayo si kaning area dal padung na si JV Tower. So kay kani sa kilid mao man ni ang kaning gitawag nga San Carlos. Ay na dire. Alright. Okay. So medyo layo na nato ang mga karon abta no. So adto ta dito mag-intro or anta no. Pero wa pa man siguro makaabot og 20 minutes no ato rides karon. Feeling your heart and mind. So mo ini mga kado diri kahilayan diri. Pwede ka magsuri-suri po diri. Inom-inom, kuya kay mga barkada. Diha. Gusto mo chicken, di na Sogo Hotel ay. Ay Sogo Hotel diha. Okay, dito ta dito. Dito. So ari ta diri mga kado, saka ta diri sa San Carlos no. Dito diri. Alright. So nindot na karon diri mga kado kay marwa na ko kaari diri. Ako
Tapos murag mo ang University of Law School ni, no? So ato kasuri-suri po ta diri. So na 7-Eleven diri. Tapos sa unahan diri na bastad mo ang main campus, no? Diri mismo San Carlos sa unahan. Okay. Alright na. So makita ninyo mga kadumor kit na po diri. So dagan mga dormitory po diri kaning mga kasagaran mga estudyante nga dato diri. Ang mga taga probinsya bitaw ng mga milyonaryo. So dagan mga dormitory diri nga ila ka kuanan. Kaari sila mag-stay. Right. Kay base ikado ra baling area diri. Okay, go pa go. Alright. So magpilid sa diri mga kado. Ito na ata San Carlos Main campus, no, diri sa Mangpadong kuan Fidel Rosario Street main campus. So mao ni. So wala ta magpa-karsada kay murag grabe ka kuan ha. Makado murag kulba po diha. So diri lang ta. Kay murag nindot man po diri. Kay limpyo ang daan. Tapos kuan kanang murag safety ra ba? Na kita ninyo. Ana, wala nang istorya nato diri. Okay. So dagang pa doon nato maabtan mga kado, no? Dagang pa ato maabtan diri mismo Cebu. So first second episode ni nato mga kado nga vlog. Kita ninyo kung sa istorya sa kagabion diri po, no? So next time siguro na napunta dito sa lain nga area or sa lain street para makita dun mo diri kung usa ka nindot ang Cebu City during night mga kado. So ato lang ni kanang pugihan, no? So once again, this is Edu 79. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye.